Mao ni ang akong gimbuhaton matag adlaw, manghinlo sa mga baboy ug manghinlo sa mga kanding, mahugaw sa baboy ug mahugaw sa kanding. Mao gini siya ang akong pinaka daily routine. Pero dili ni ko ang kagalingon kini mga hayop nga naa dire kini akong giatiman, dili ni ko mura ra kog sinaligan diri ba. Ako ra gani ang nahog og kanang tigatiman ani. Suhulan ra ko ani, gisiluan ra sa ko ani. Mao ni nga mao gini ang pinaka daily routine ako. Mao ni kung adlaw-adlaw nga trabaho onon ba. Mao na akong pinaka-obligasyon gyud. Bitaw sa tinuod lang nangandoy man sad ko nga makabaton kog ingon ani kagalingon nga farm ba. Kanang nakoy kagalingong babuyan gani, nakoy kagalingong mga binuhi nga mga kanding. Unana gani, nangandoy sa ko nga makabaton kog ingon ana. Mao na nga namuhi lang sa ko kay basin pa pohon day makabahin tay kundi makabaton tag ingon ani bahalag sa hinahinay lang gud nga kuan paagi basin pohon pohon makabaton tag ingon ani nga nanatoy kagalingong babuyan, natay kagalingong kandingan, natay kagalingon nga gamay nga farm ba. Bisag gamay lang gud at least natay kanang pag-support sa atong pamilya ba. Kaya kinahanglan man gyud ta mo diskarte sa kinabuhi labi na sa pagkakaron nga wala jud koy ingon nga ako'y tarong nga trabaho ba. Ingon ani ra biya mao gyud ni kong daily nga kanang routine, mao ni kong pinaka adlaw-adlaw nga trabaho. Kaya saan man kinahanglan man gyud ta mangamo para maka-income, para natay extra nga income ba.